Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Victoria. Kini gibotag duwa sa radyo ni Uji Kumpuk Rakasa. Kay galaan atong magtatampo si Victoria. Kini akong problema, bahay na sa kumbana nga mangtas kay tanan. Hilig kay umangkon. Libog bitaw ko sa una-unta ng umangkon. Pero arog gimasabtan gini nyo no, ingon mong ini ang mga paghitabo. Puno City Paris papay pag yun. Zero mong tanan. Unya, ako ang paginaroning pat. Hindi na sad. Ay, murang kagkawagdag doon sa batanon ng babae ni mo, Pedro. Unsa mo to? Katong 16 anyos, kakuha kag dagon na to. May lain pa nga nadir. May lain ba nga Undang ko. Di mo na eh. O, saan naman ka? Uli ko eh. May pagubantay ko sindahan na mo. Siguro pag kwarta. Ha, ito na, hatod ka. Ha? Labay, tali pizza, Smith. Kapoy ni mo tarong day. Tumbang ko ng liog ni mo katod-hatod kanya. Oh, balain lang ko. Laki ko to, unsa? Kung pa ka masakay ng akong motor, aron hato di ka sa inyo, tagbaw yun sa tagbaktas. Layo or ba taon kayo nyo? Baktas uno taon. Ay, ano naman ko ani good. Okay na kayo maglakaw. Pero mugos mga masakay ko, nahala, okay na lang. Porbida si Victoria mo kag others, eh. Ibaw, biya ka classmate, biya tato, sukal pa sa una, di ba? Ay na, bundag ako nga ni ko. Uy, Victorio. Vic. Vic. Uy, di ka sa Victorio. O sabi, Klunday, unsa Ay, taon kayo. dugay naman kang, wow, nabalik din sa atong probinsya, good. Kay gikan ka Manila. Vic na ko na, dili Victoria. Bida. Nubdo ka sa una, Vic, sa high school ba ta? Hain, katuwa pagkos ko sulong sayal nga uniform. Sa una, kita ko ni mo saya ka. O ka magporol. Bida, lain ba yung kabuhi ko, oh. Tarong na ay. Di parehas karon nga, magkarsunis ka na. Sus, grave na kay ka sa una pa, oy. Ano na una day, sa mina Sa una ra kayo ko nga, Vic, naibog ko ni mo. Sa? Tarong ha, pabura pa kay ka sa kong kumo na. Pikhan ko ng tingkoy ni mo, nawaron, lagot ko. Ikaw ba, di ba ka majugjog ko, eh? Pakuskan ko rin. Sige ron, ibaw na ba ko, butakal kay kadako. Nya ikaw anay man. Daog ko tre ha. Parehas na ay, laki biya na noon. Oo, no, laki na nung sa. Nakabantay ko aning Rikoy. Sukad lang mabalik ikas Manila. Pero may namang magpakita na ako. Halos kada gabi naman lang. Niya. Ay, Vic. Niya naman sa lagi ka. O, ano ko na kay ang gitara? Ay, naunsa mo ka. Gaya tagbira, Vic. Bida, kanang grande. Nya, bugnaw ha. Kanang bugnaw pa sa imong pagbati. Tarong day. Ningaw ra ba kay tindahan ng pura? Surang-surang diri. Mayo nun, para kita rin mo tayo ganyan eh. Aw hagiton manunta ni mo ge. O, laki ko ta. Aw laki oy, laki oy. Sige Tagay! tatagay. Ay, mo, Vic. Diyan ang baso, let's say. Apes, piste. Ayaw, tigili. Nag-script, banana ay. Bida. Pasbasa sa daan eh, hubog na naman. Ay, hubog-hubog laki na. Hubog-hubog na siya. Ako ba, kabansay ko ni mo. Saan? Wakay trabaho, pero may lagi kang dagang kwarta sa. Ay, naunsa na. Doon ako'y bangis sinaw, unsa. Mga grade ni mo. Liwat na ikas nagiya ng bangis sinaw. Bangis sa hugaw, sinaw pa sa paw. Liwat kang Liwat na lagi. Tabaw ka, Bek. Ako, kamao lang kung diskartes kinabuhi. Mauna diha. Mo ba? Medyo... Kasi sa di ba na? Pas ako eh. Libat naman na ako na Naunsa ako. mo taon. Kaya tanaw na ako, pero di ka May pa. Ay, mayo ay. pagkimutan Kantari na. ka? Okay ka? Ganda ka? Kanta. Sige, ganda. Pasahe. Kili. Dili kay ko kamao mo doyo gani, pero kantahon din ako para nimo. Sige. Awit ni sa katawa amigo po nako. Sige, Dilmar, mao titig doyog nako. Gili, dili. Ay, makitong doyog. Diyan karon si Pedro naman yung doyog nako. Dili, nas gili. Dili. Kita Nya, ako kung gili. si Gili, first anniversary baron sa iyang kamatayon sa ato record. Nya kining ako ang katawon ron, dili wa ko kibaw unsay anniversary sa iyang kamatayon kang Rick Sigrito. Ay, hilang ka na sa dron. Ay lakay, May lang. Balagay building hilang ka. Hilak. Larga, do. Kasi. Kana. Ay,
started a joke. Ano kaya man eh? Started the whole world. Ate, sa dong kay para makasyon na to dong. Kay para maklaro na to. Hindi ko kay bawo sa Di, lyrics. kabaw ko sa lyrics. Anang, makalimot ako usahay. Started the joke. Nga lyrics kay bawo ko, ana. Started the joke. Okay. Largado, tarong na to. Ako, ano, okay, larga. I started a joke Wow. Lunta sa akin. which started the whole world crying. Hilak-hilak ka pa dong. But, murag dawa, min do hospital. See, Saan yun? dawa na sabi. That the joke was on me. Oh no. Oh no, I'm a great... Ibalin dong. Ada. I started to cry, which started the whole world laughing. Mga tugong po. Ay, ito, diha, kisa din. Ito ka ako Oh, eh. if I'd only seen that the joke was on me. I look at the sky, Kuha. running my hand over my eyes. Kukura, sister. And the bed hurting my head from the thing. Oh, ibalik dong. From the thing that I said. May klaro niya eh. Sakto lang na dong to. Gidukaan ako sa imong kanta kay wakakatunong. Ay, labad akong ungan mo to. Tawag ko ay kay makaduka imong kanta. Kuan matataw nga taon, minamahal kita. Di mo malang ako pinapa. Wah, nalantakan na si Sita. Ipunan lang si Sita. Di man madang sista din do Pedro. Tila umiiwas ka sa May akin. mga pila ka. Ikaw kaya ngayon may ibang minamahal o di kaya ako'y ato bang sana ko doon? Hindi, ito ka Sadyang ako walang puwang sa puso mo. Ay, giduka ko sa mata. Ay. Doon tayo makainlab ba mong panghuyab? Makainlab. Muna tayo akong nahinumduman. Wa ko magdahom nga pagkaugmaan na sa kong pagmata. Dako kay kong nakurat ko uy. Kay mauni ang nahitabo. Unya. Ay. Ano yung sakit man ako Agay. Maramag naigo sa agungal sa yellow corn nga mais. Hala. Anong upo at ipog na kong lawas? Dapat may likoy. Huwag kami sinina. Ano nila? Oy! Uy! Ma! Ada mo giba! Wa mo isapot! Ma! Uy, hala! Kandi ison madagsampot ni si Ricoy. Hala, mao din ko sukay ng mo birada. Oy! Kinahanglan makasal dahil ma. Kinahanglan yun! Patay! Bangag sa ilong tayo ni... Recorded by X Thunder Gaming. Nag-asal gid dayon. May nahitabo man gud mo good. Nya mo koy mahimo. Lakay ang tunok sa kanahan. Kausara mi mahitabo pero nagsabak man dayon ko. Unya. Kasal na kita, Victoria. Ay lagi nagibundak at tibuok na ko nga. Kuy. Ora bang takoy plano magpakasal gid nimo na. Bitaw sa. Ako gusto babae oy. Dili laki. Di parehas nimo. Oh, ya, ibitahan mo ka. Wala mo kaduka. Ano lagi? Kaya angal diha, bida. Laki bitaw to. Balay. Kanaging laki-laki nimo mo gini nakaingon ining tanan. Oy, kapunta na. Nanto dos bahay la Victoria, ha? Tuwa dito, Simpson. Saba oy. Sige naman, mga dinapit ka mabisita. Oy, yan. O, tagay doon. Oy. Katong tagalan ba niyo? Unsa gud na si Ricoy Portahan dahil na.
Dere ba, oy! Dere Ay, ba? ambot maoy. Tambay ra man na sa ato, o man Bay, trabaho. ma, ano yung mga stamper mo, trabaho. Nya, di man na siya kwarta. Nga nagtumba man mong baka o baboy. Doon na pa doon inasal. Ambot, di na niya mao kay baw. Ah, mali. O nakatigom na dito sa Manila. Dugay man ka na dito. Oo, ma, pero guol ko mo, eh. Naguul ko. Nga naman. May request man ang kanahan nga magpurol ko no ko. Kanang magpurol ko, uli ko sa mga bisita. Puro? Purol? Purol lagi ma, purol. Purol, Paborito di ay. ko na niyang magpurol. Di na siya musugot nga magkasunis ko. Oh, di lang na. Kay bana naman, bana naman asawa mo. Pero malainan ko, mailudun ko. Ay, sobo na nagrisog luod-luod, anak. Makadugay, tanawa niya. Tanawa lang niya. Ngano day ko magkadugay ma, ngano day? Ay, makadugay, makalami. Ah, spray kitik istik. Pila may sugilano, nagsabak ko. Pero ang kanahan nga rikoy, mangtas kayo. Pero may kumbirahan. Wala sa ko'y mahimo kay bana man ako siya. Tinuod gito gisulting mama, sugod relisod. Unya pag yun, develop mo ko sa mangtas nga rikoy. Kay good provider man. Di mahutnag kwarta bisag tambay lang. Dahi gayon nga gidako niya sa usa ka sikat nga mountain resort nga ligo mig swimming pool. Unya to, Oy! tugnawa rin ni pool rikoy uy. Ay, blowing water, budi din. Eh, bugok ka. Oh, kayo, oh, good. Ganahan ka nga mo init-init ang tubig. Diyan man. Pangihi. Kaluda ning kauhana. Eh, spray kitik wistik. Ang sa tingin mo ha, katong usa mo na hapak. Kidhata si Lumbi. Kailangan ko sa katong usa mo dyan. Waki mercy. Oh, tugnawa. Ay, nakabantayin ko, di ba? Abi, nakabantayin ko, di ba? Nga naman. Nilutaw, ibo kaputi siya mong pagkababayo. Kapay, nasa nang imong utok nga. Eh, babae, bitaw ko, tumboy lang ko. Oh, dahil ibo ko yung nagkamdam. Ano, ako ko yung swimming pool, wala paraw. Oo, no. Nung alaw, bro, karoon din na. Babae na guys. Hindi, maibog mo ako kung gwapa ang babae ko. Ah, bida. Kira na, may problema. Basta, ako lang yung ilaki sa mga kinabuhi, okay? Oh, Jokra! Kinsa man ang bayuta, eh. Di! Niyabli ka, Jokra! Kinsa na rin ko, eh. Ali, ang bon. Oh, dali. Kinsa na ba? Ni aman lagi ka. Ay, ni aman sa kanoon siya, bagay. Kinsa na ba? Ako naman kun. Dali na ka diyo, Gon. Ha? Kadiyot, ako sa tinuulo, ha? Nay, nagsulti. Nagpalayo pero makita paghapon ako sila. Ano ka lang panagsultihan? Hala, kilaparo si Rico iyang umangkon. Magkakot ka ni Koy. Matot mo, ikaw nagsulti ka tuwa ka Davao. Kaya namatay imong lula. Ipadadaan kag dakong kantinan. Pero niya naman ka din sa mountain resort. Uban og babay. Ha? Hello ako, Jokla. Oh, Silo? Ayan, oo, umangkon ro tiya, ina-LT mo. Oh, okay sa may ako kawawan ha? Ano yung imong sex ha? Yun ako, Jisoy. Unsa man din na siya? Kinsa man din na? Umangkon ka, Paul. Banga sa ilong ni Mori Koy. Oy, gikan karon buwag na ta ha? Buwag na ta! Dili na pa ni pamala sa Sirit ka na ka, buwag na ko nung ay, adukol mo ta. Uy, blima! Nakang stocks! Ricoy, Oo, ano to? Nay, ang ano man? Ang sa tuig kita ko. Bisag pa ka. Nya, ni palayo, nihilak. Kita din ka. Di ko buta. Apasan ako, kasi bago na ko. Makakas na guli. Ako noon sa mga. Karon pa ko kitag uyuan, nagisag pa o pag umangkon. Pero tayong paragod. Haling gisag pa sa kaniya. Ay, ano, namatay yung iro niyang pinangga ba? Pagbangkod sa ito yung iro, ano ko? Bisag pa ka. Ay, ingon, yun na ito tao to siya. Basta bagoon, brag ba? Spray kitik walistik. Pak! Recorded by X Thunder Gaming. Wala na ako kuti-kutiha atong hikayon na. Luoy man sad kay nasagpaan good, puwa kay aping. Tuya may dako kay bukton tong bayuta. Pero dugay kong nakabantay ining mangtas kong bana. Pero may kini siyang busy siyang cellphone. Pero may buong ko. Di mo siya maduwag scatter sad. Pero kwartahan. Pirming paldo. Dahi gayon nga nanguha kog star apples among tugaran. Star apple ha, timan ina ninyo. Unya. Kini, may ni kay tapol ni nga. Kulros kay mito ay hinog na gini. Ako kuhaon. Hello. Itay, ikaw ni? Si Ricoy man nasubos. May kalibutang paraw ay nila ako ibabaw in punuan. Oh, Titay. Bawa, Kinsa na po ka ng titay? bawa, titay.
Lagi. Maabot ay kagikan sa Dubai di ay. Dubai? Sugi kas gawas de. Ay ka pala ka, sugaton ti ka airport, ha? Na, ang motor, may airport ko dito, motor. Ay, ang motor, sugaton. motor. Dudal ko ni kanahanda. Pasok ka na sa mga airport. Sige, Tinay. O, muha na ako. Aligo sa ako kaniyot. Okay, arumot ko, perme. Aligo ko. Ha? Oh, nadali-dali pa. Kuyawa mo magkilat. Tuan na eh. Sunas ba eh. Karupa. Ako, melon. Pagkukuha, be. Kinata silong, be. Walking mercy. Ayan na rin ako. So, kinala na humot ng Prescott Berme. Ano lang may kayong kumpatiyo niya na Matitay. Si Matitay. Tinuoy, biya taon may magkita taon. Tagsa tuig, usa ka tuig na ba yung kontrak dito sa gawas niya. Magdugay-dugay ko, kinala magdali ko. Pagpuhan, be. Kinata silong, be. Hilayan na kong tagoy. Ngayon mo. Posturan mo kayo. Kumot pa kayo, mula ulit tao. Mauwag sa manimaho, tabik. Asa day ka? Lakaw ko, Bik. Diskarte ba? Aron, magsapi ta. Tinarong man ka ng imong lakaw. Bida ka doon sa ko. Binuha ni mo, Bik. Ay, bida, butan, Kikoy. Kaha, Rikoy? Siya ba yaw? Dahon mga ka. May sugat ulo ko sa airport. Sure ka, Ricky Garing ay Rikoy. Babae mo sugato, no? Babae? Di nga lagtitay, di ba? Ang matitay. Buong ka, no? Buong ka na ibaho ko. Ang dito mo ko ibabaw sa panuan sa kay Mito samtang nito bagas imong cellphone. Mo ba? Kinsa ng titay, ha, Rikoy? Kinsa na? Umangko na anak. Nasad, umangkol! Oo. Umangko lagi. Nagduda gyud ko sa iyang lakaw, nagrigor bid akong utok, motong hilom ko siyang gisundan sa airport. Unya. Walay kalibutan ang mangtas nga Rikoy ay nga na akos layo. Naniid niya din sa airport. Oh, babay. Nainiduol niya babay. Hala, kiyagan mo ko sa lips. Naday umangkon nga lips mo. Tudan ako ini kanahana. Pasundan ko ining taxi ang motor nga ilang sakyan. Musuod kit sila motel. Pag umangkon niya, musuod og motel. Ispray kit ko wala stick. Sakpan mo no. Ay, Victoria. kinsa ka? Asawang Rikoy. Titay. Matitay. Ay, minyo na day ka, Rikoy? Laingon ka ulit tao ka. Mong pirmi ko magpadani mo kwarta kay imong tigumon para sa atong kinabukasan. Karon Rikoy, di ka na gid makapamakak nako. Umangkon di ay ha, umangkon. Hala tiwasan ng kabayo-kabayo unas imong umangkon. Walking mercy. Mo na ako problema ron. Pero may akong masakpan ng akong mangtas nga bana nga may laing ka relasyon. Mudayon na bag-ingon nga umangko niya. Pero may gid ni. Pero wa man sad bubiya na mo. Wasad mi pasagdi. Good provider bisag way trabaho. Pero mao lagi bisag kinsa lay ka relasyon. Bisa kung buhaton ani niya. Tamparuson ko ni Victoria. Thank you. Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karong dalawa. Si Inday Victoria. Victoria. Tinood yung nga na ni Victoria. Bik-bik yun siya. Victoria yun pero angga bik-bik. Nya kani yung bana si Ricoy. Ang angga ko na di Ricky. Niya. Pero dili ni wala na. Nagkatugma ra siguro ni sila sa paghaan sa atuang tagiya sa bangisina o dishwashing liquid si Kuya Ricky Bangis Garing kay Bik Bik sa bataw diya asawa. Nagkatugma na ni Bik hadi ni tinuod Bik istorya ring uji Bik. Unya problema niya ni Ate Pres kasi sige pangangkon nga umangkon. Hangtod nga nasakpa ni Lloyd nga nagkita diya sa Pacific kuan niya niyon sa. Kisa yung kuyog Kuya Ricky sa umangkon ni nako ana sakpan. Nasakpang Bik Bik
kay gikas sa airport nga kuan unya pagguman so sila sa hotel sa pagbipi pag-abli usap ni mo imo ning umangko ta hala tiwasa na dia siya bangas kas ilong mao na siya mao na siya Niya, problema niya. ang problema niya unsaon ko ni tao ni ang banang daghan mo kay angkon purting ta himabay siya ba bana tripes unsaon ko nun niya Hingibog yun yung bana no hingibog. si Rico yun Uri ko. o napay usa ni Ate Pres si Ariol Wala labot si Alon. Ha? Wala labot. Babay apila. Babay apil. Bakit si Alon? Hoy, happy si Alon. Si Kuana Ariol og sa karon ng panahon na. Sa karon mo sa si Alon sa una. Sa una panahon. Grabe ni si Alon. Pahuay na, pahuay na. Oh, mao ni siya makalunod kanang Alon bawi ko. Alon kanang madagkong bawd. Sige lang ate pre, sige lang, may problema na. Natural na bik, lalaki, may nanang lalaki bik pero Basta, ang importante nga Good provider lang. Oh. Unya, dili diyan ang pamilya. Kana mao na diha importante bik di biya pamilya nya kuano ya good provider mo sa gig kay ni si Rico pero miyon magkugihan mangita kwarta pero masakpan ing na lang bik masakpan gali ti Rico pabukalan ti kag usa ka kahang mantika ibo Pangapakso. bari ba ko sa ikasulti diha Doon na tayo paabot na iyang ipadang suwat karon, no? Unahon na to dire sa Sirach 26, verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa, mapilo ang gitason sa iyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. O tinuod ni maayong asawa, okay ang asawa ko problema. Palikaw bana, palaran kuno ka. Ambot lang ka ha, no? Mangambot ko. Moatras ta dire sa Old Testament gihapon. Dire sa Wisdom of Solomon, chapter 3, verse unsa nga sa verse ha kadit lang kayo tong tan-awon verse 14 ko masayop yes verse 14 gingon dire niadtong adlaw bisan ang lalaki nga gikapon gantihan sa kalipay kun nagtamod siya sa balaod ug wala siya magtipig og kahiubos batok sa Ginoo. Ako ning gibasa nganong ning gibasa tungod kay gingon dire niadtong adlaw bisan ang lalaki nga gikapon gantihan sa kalipay kani naa na ra ba kay anak unya kay gingon man dire ko magtamod sa balaod siya Ate Pres naa na siya anak ang problema gawa man siya magtamod sa balaod sa Ginoo naibahin nga kung gingon ni Ate Pres nga good provider unya pabiyaya ang pamilya apan mao lagi ang iyahang kwarta po nagagamit ka naman gingon sa katigwangan o kwarta sa hangin. Tinuod, no? Kwarta sa hangin tungod kay doon naman siya gihimo nga inotang monkey business gamay. Mao nga pakigsultihig yun siya Vicky, Victoria, pakigsultihig yun siya nga asa man ni kutob niya tagiinom niya tagikaon pero wa mon gud ni magagikan sa maayong sa ato pa bam dili day ni siya good provider kay dili man iyang hinaguan wala man magikan siya wa singo magakikan sa iyang hinaguan ba nga naningkamot para makakwarta mao lagi dili di ay mo nagi akong gingon diri nga palaran unta siya kay maayo man niyang asawa apan katong nagikuan ko sa laing bersikulo nga gingon dito nga gantihan kung nagtamod sa balaod. Wa man siya makatamod sa balaod, nakasupak man siya. Mao nga, hilutag niyang kinaiya Victoria tungod kay karon usa ta inyong anak. Samutan niyang bragan inyong anak. Apan, ang akong gibasa dire, wang akong isulti nimo Victoria is dili lang kayuhan nimo kundi kayuhan sa niya sa iyang ugma. Tinuod na. Ingon na kinitingali Ate Pres nila kaniya bana. Petit ni kagwapo. O diba na may lalaki o sa Ma'am Pres nga dili gwapo pero kanang gitawag ninyo sa mga kababayan na ano kanang strong oo unsa pa laing unsa nang termino sa syudad nga ang bohemio usay pasabutan na ang bohemio paminaw ko kanang murag kanang unsa na kanang Vicente unsa man dili ambot lang baka man sayop ka kanang unsa may binasaya gyud kanang mayog appeal nga laki bisag dili gwapo unsa may madanihon unsa man unsa di ba kanang maurma na ato pero mao lagi moabot unya nga adlaw mo fade ra ba nga atong beauty correct ang atong charm ang atong being handsome mo fade ra ba mga sultiran siya ma'am aron sa ingon kanang na ang dili ingnon nimo nga dili lang nakaayuhan nimo sa imong anak kundi siya niyasad
Oh, kay ug atong nini atong mag-record karon is January 19. Birthday na te Priscilla Pedro. Unya, bago lang ta nagsaulog sa Sinulog. Oh. Sa prosesyon gikan Santo Niño padung sa Mandawi tungod kay Santo Niño makikita siyang amahan nga si Senyor San Jose ug sa iyang inahan nga birin sa Reglatos Opon. So gitawag na silang Sagrada Familia. Ang ilang pamilya niya so ay maitawag kung yun ani mabungkag. Usasad. Way, kanang iyang inana, way grasya ba, di ba? Di ba? Kwarta sa hangin ang ningon gigamit. sila nga good provider sa dili di ay kang iyang kita kwarta mas hangin akong giingon dili man tinarong. No, pero ako Kada kang dong Ricky, tinarong na dong Ricky. Ricky o Pedro? Ako na. Aray, ha? Nga ano ba, Pedro? Tinarong na kang Pedro. Uy, Uy, may manik sa provider kay sige man sa mulo na yung uyab sa isa. Salamat po na natin tulungan nun. kung ako ang puzzle, dihan.